Anyang laki din! Anya ka moten nga min lando. Apay anaskan pa ilang agabrod ka. Anya nga rod may ta. No dito ya lang Pilipinas nga agtrabaho, basi lang, timornong ko. Nangaruna ka, nanginamin na magagatang. Ngimina pa iti daw, kang gasolina. Sa bagay mo't kit di ah. Sana balit dulag mo ataw nga ginadayo ta. Ada mo video call. Ay, one man latan. Para kada tama laang miti papangkoy jay Japan. Masigurado nga iti unag ti dua tawang kuyay. Makaorno nga kong bakay. Lando. Iti panangawig ko agkasartan tumitay. Sa pailak ko mga rod tamatong palamin dagita ka rin kanyak. Tano saan? Ay, jaklamon. Kamatungpal Nya kalaki din. Ay, may ita. May ta anak ko. Saan kan nga agliday akasta? Nanang. Nag-abroad nilan daw para ka na kayo. Para mo't lang iti masakbayan yaw. Ay, makapaikawa mo't ngamin nanang. Maikawa ak, ta saan ko ang makadkadwa. No, mailiwak kan ko ana. O na yan, Maita. Saan ka natin iyerman? Anya laki din. Ninanang mo't. Pudno mo't ibagbagak saan aya. Kat, tapno mailiw-liwag mo ti iliw mo kan kwa na. Mangsapol kay ti trabaho. Manggad ka. Ha? Saan atay ada ka lang dito balay ng agmalmalam? Ado mo ti babarkada ang mabalin mo ang pagpatulungan tapno makasapol kay ti trabaho. Saan aya? Dayta, katno kayat mo ah. Angam no, ti sadot mo, ti pangpangronam ay dayta ki din. Hala ni nanang. Wan ka di, ang trabaho ak apaw? Rumbang laang ah. Alangan kit di mo't amang namnama ka laang iti pawit nilan daw. Ang mga nalipatam nga agayan ayat kayo pa'y laang. Saan kayo pa'y nga agasawa? Iso anaskan nga dalat tabukod mo akwarta. Mayta! Hoy, friendship. Ang mga adam mo amabalin ang pagtrabahuan. Ha? Seryoso ka? Si kakit di mo't. Sa anak mo nga angaw, anya lakit din. Kaya apay pa lang agsapol kay ti sabali nga eh. Apay hindi mo kaya't ngagtrabaho kanyak no bilang laang. Ha? Apay, agkasapulan kayo tayo ti kadom ni ti restaurant mo, friend? Agkasapulan na ka talaga tapi manaw ni Goria sigot akad kadwa dito eh. Kasta ka di? Kaano pa manaw? Hindi pa'y napanalawas Itakala ang mga mingomay dito eh. Wanta maboring at kami di balay may manipon nag-flight na nilan doon di Japan. Nakaskas daaw man, friendship. Takayat mo tagtrabaho ita. Amamatan, kaya't kumot ang iliw-liw at iliw ko kinilando si kakit dimot. So you mean, no sana nag-abroad ni Lando, awan pa'y plano mga agsapol iti trabaho. Ay, anya laki din. Saan mo't akasta ah? Basta ibagam no kaano ak amang rugi. Katinton bigatin pabayagan pa'y lang. Anya laki din. Hello Lando, kumusta? Good morning. Good morning, Maita. Apa nagsapa ka mo ito na nakareng? Kinakadigos ka pa yan. Wan tamasapak amapan iti restaurant ti best friend ko. Ha? Kunaman, no itardi ka, somra. Ngamnasken amasapak agrubwat amumeten. Nagrega ti pagluganan ngagpaili. Sa bagay magkidi Kaala agrubwa ka nga rutay, Maita. Inamot na nagtrabaho. Agan anad ka dita O sige Lando, agan anad kamot akan kanayo na. Love you, Lando. Apaw, nagsapang mutin, Maita. Siyempre, nasapak tapnawan mo ti makunkunam kanya. Abay, dapat lang No maladawak, ang mga no adakaltas si Stueldok kan ka, ay salbag. Saan nga amangan, ta talaga akaltasan ka, kung naktumat.
Nagado ka nga mom. Ala, ingka nga rodan ija kusina. Ada ni Auntie Helen ijay. Isagsagana na lagi ti maluto amino itang aldaw. Tulungam latan. O sige. Aywan, ang mga nusan ka pa nagkape ada kape ija kusina. Ang mga naman may gatang mo iti kapem, babae ka, poor. O na yan, sika talaga, malawanan. Agkapiak mo nagpaisutan kadadaras ko ang nagrubwat, sa anak ang nakakapi, di balay me. Naimbag nga oras yung tata. Anyat order yo. Oh, kita anak matlat ng tata. Salsalud-sudak no anyat order yo. Nagpintas ka nga minabalasang. Anya? Mabalin ka di amaamuan tinagan mo. Ha? Ay, siyak ni Maita tata. Sana kumamit nga awagan iti tata. Ta sa anak pa'y mat una ala kayo. No kasanot ti kapintas mo. Isumot kapintas tinagan mo. May bagay unay king kadyo. Anya? Inaldawak sa akit di nga umay mangan dito Dabitin ka barbaro ang nagpintas sa balasang Diyo. Mamati ka man kanyak. Nagpintas ka kunat kahit. Ay na, kat pagyamanak nga ron no kasta. Mala, ibagayo nga roda no anyat order yo ta siya kung timang isagana. Sakbay nga agawidak, salud-sudan ka man pa'y friend no anya tinagan dahi alakay. Dahi customer tayo iti aldang. Ha? Asino alakay? Tayo nagkunakadiking ka anapintas ka. Ay, Diyos ko, mamati ka, Mike. Amomse ka, nakaka-offend ka na ha? Kahit saan mga minapudno. Ngamsi ka, apo, kasta unay mga isim mo, salbag ka. Nagan na lang mo ti damdamaga kat. Kanayon dahi dyan, o may mangmangan dito Isundulat tamot ten ati salud-sudang. Apay, magupgupuan ka kinkwana, agkalkalyo, Mike. Nasim ka talaga tilakay, Anya? Ay, sinaludsod ko laang napaka-judgmental mo naman. Am-am mo kan Maita, manipod engro, naging gay ti murdong tibok mo. Agawidak man laang. Tiswildo mo nga Sa mukha di nga alaan. Oray weekly latan ti pa nagsweldo. Yan lakit din. Naimbag manan nga oras yung manong. Manong ko naklatan at saan nyo matakayat nga awagan kayo iti tata. May mayat ading ginday tamanong. Ngamtay ko lang kanya katata. Ala, anya nga ron ti order yung manong. May sa order man na bulalaw. Kasla kayat ko ti agsabaw. Nabanugak ngamin. Kasta ka di? Anya nga'y tinakabanugan nyo, uncle. Lapan ko pinaginom iti danaw lagiti baka kijayan tinaglawa anak ay bulusan da. Kaya ti asawan, ado ti ba kayo? Kan naglawa ti dagayo. Siyempre, sa motor na nalawa kahit san unay nga daw. Sakto lang nga makun ko na. No, adda manghayat kanya ka iso, timang tawid iti amin adaga kan baka. Ay na, nagbak ng matgayam na iti alakay. Ay, sapay lako matagdaton kanya. Maita, adda ka di bagbangam, agkuti-kuti mo't nagita bibig mo. Ha? Ay, awan, uncle. Ala, dito'y kailangan tayo sa ganak ti order yu abulalaw. Bigbigat ka mo, awag ba't nilando? Nay kasong batam Sana nanang, inton malamtulangan. Agrubwatak ta mga numaladawak. Ani apay. Ada ka di sa anyo nagkinawatan kinilan daw. Ha? Awam mo nanang, masadutak laang ang makisarsarita kan kwa na.
Ang mga noan niya pa iti panunutan na no kasta saan mo asong batan. Kat panunutan na kadilatan na anya lakit din. Uy, talaga ganado kang agtrabaho Mayta. San mo pagan ano tag day off Siyempre Jack pa imot marig na tibambanog ko. Iso asi mara kaklatamot Oho, ti ko nam kidi. Ada nagkinaawatan nyo iti dahi ala kay Romeo. Titangiwat mo. Ang mga no adama kang narigatan. Anya? Kaya't mo asawen, puno timbaga. Wan, kinapudno na. Kat agayan ayat kami kini Romeo. Ah? Kinaklon ko na, di na minsan nga daw. What? Kinapudno na. Kat planok di makibreakan kinilando. Hoy, Mayta, agpampanunot ka kadiwan no saan? Mas pilyam ki din dahi ala kay ngam nilando nag-abroad. Makaurnong laang para kata kayo. Jack, ba't lapat siya na saan nakaluklok kung dahi lalaki? Iso kasayaatan na, ag-break kami langan. Total kat mariknak ba't anapudno ni Romeo kanya. Anya? Nilando ngamin, kat naskan pa yung agabroad, tapno lang makaurnong. Kumpara ni Romeo, ang naglawat ti dagana, kan ado ti baka na, ado pa'y kalding na, kan ado pa'y nuwang na. O di pa, instant akinabak nang? Ay, Jack, amuking kamayta. Sana bale, tanututusan kat manulaang ang tibiyag ni Romeo na batbati diti lubong. No ipan nanton. Akat, syakton ati akin kuko kadag iti kinabak nang na. Instant ko naman. Anya lakit di. Mabilang, Mayta. San ka mawatan? Hay, basta! Naumaakon kan kalando. Iso kasayaatan na, ag-break talaangan. Daka tikas to nga ginadayuta. Anya? Apay, ka rin sa bali ang lalaki, itibiyag mang. Iso akas talatan kalakanaking kamang ibreak kanya. Wanlando, daka ti agilaymad kan ka. Ada ka barbaro a boyfriend ko, iso ni Romeo. Anya? Iso alipatan na kon. Lipatan mo nga daka ayan ayat mo nga gururay kan ka dito iti panagawid mo. Maawatam? Ay, Mayta, saan ko mama? Kasta? Nakaprodak para kadata. Uminsukat na lang iti sa balay. Ay ayatak ni Romeo, kunak manan lando. Iso pa nga asin ta saan na kun ariribukan. Anya? Oh my gosh! Amo ka din ni Romeo, amasikog ka, Mayta? Ay, saan pa yung arod? Tadyak pa imot na ibagakan ko na. Nakunanamot kit di, asukunan na kanuin ton aldaw. Mapan kami dyan tinaglawa adagana. Nga ayan dag tinagado adingwan na. Anya? Kit na imbag man ta nakaputot pa ilang dahi a Romeo. Kailakay mo ito. Si kakit di mo't. Saan mo't unay alakay ni Romeo Dak amuking kamay ta. Mas pinili mo talaga dahi alakay ngam ni Lando. Mawanan ni Lando yung break kung dahi lalaki. Imbagak amang sapulatan iti sa baling ayatan na. Ngam siguro, no sana na ibaga ni Romeo king ka nalawat idagana, kin adot dingwan na. Imposible mo't ano ing kayang mau. Anya? Ing kayang mulaeng, alang-alang sa instant na kayamanan, tanga. Makasao kamot baklamot. Practical tibiyag itaan niya. Kahit one mo ngamin, pudno a practical, ngam sana kaya't asawin dahit na, kahit kayang mo, oray lakay, basta da kinabaknang na. Ay, Diyos mio, marimar ka. Practical di biyag, kahit agtrabaho kang agtrabaho, ganern. Ay na, nagpintas mo dun ti view dito, Romeo. Ay, wala. Ngamno ka sa ano kapintas te view ditoy. Napimpintas ka lata. Anya? Ay, ungayap. Nakunam itay nga da ibagam ganyak. Anda ka di kayat mo nga ibaga. Oh, Mang Romeo. Anda kayong dayam. Oh, garay. Wag, imay ko man impasyar ni Mayta. Ay, ungayap. Iso ni Mayta. Ti ibagbagakin ka akay na at ko. Ah? Naimbag nga oras mo, ading balasang. Sakgayam ni Gary. Tibos ni Mang Romeo. Saktagan ko ko iti dahito naglawa adaga.
Kastamot ten lagi ti baka kas kadakalding kanwang at ditoy. Anya? Ay, mabit lang. Agang-angaw kayo ka di? Ah, kasalong agang-angaw nga ibagbagam. Iso nga maya kita ditoy, ta itad ko ti sweldo ni Mang Romeo iti makabulan. Anya? Pasensya ka kuman, Mayta. San kumitin ang nasasaukin ka at tauhan aklaan ditag. Punutin ako na ni Garing. Isaw, tiyakin kukuha iti amin nga da ditag. Kang runaan da ito naglawa daga. Anya? Kasanuwak pa'y itan. Naimbag kumangot to sana ka masikog. Ay, danga. Day tatimangganab mo kunakmanan. Nanang. Danga ka talaga. Gapula ang taimbaganakan ka nga da naglawa dagana kan ado adingon na ay inkayang mumatan. Ay, jaka mo no niya klase a panono ti adakan kamay ta. Nanang. No pa'y kasta, ay wanam da ita si kugmaw. Ang mga doan niya pa'y ti mapanunot mo dita awan basol na da ita. Nanang, awan mo ti plano ka mangipaikat. Ay rumbang laang. Anya lang ang ti makuna nilan daw no maamuan na da ita nga inaramid mo. Nanang. Kaya't muntumot nga men, tay instant a kinabaknang. Anya nga ita, naloko ka lang nga road itilakay. Panagkunam kat kukuha na tinaglawa adaga kas kada animal, tagayam, tauhan laang. Ay, anya lakit din. Oh, nya nga ita, Mayta. Nagararapap kamad siguro nga agbalin na doon niya. Gaputa pa nagkunam, kabak ng launay, dahi di alakay. Tagayam, tauan laang, anya laki din. Ala, huston. Ang pangaasim tagtrabaho, aklat ako makan ka. Ay, katuan na. Saan ko mga imbaga papanawin ka? Ngam ni ang mga nadan tumanan mamamom alakay. Tay adalugan na. Sa ludsudam to pa yung aming nga umuna, nukukwa na. Tama nga nubulod laang, wano driver da laang, ganon. Si kakit di mo. Saanan ang maulit? Diyak kayatan tilakay. Kat, di mo ko na nasubyam ni Lando. Itapay ama si Kugkan, dang nga. Saanan na talaga? Mababainak unay kan kuano. Oho, nasaya at mga tadapay na bate pa nagbain mo. Adal day taking kamay ta. Amom nga muna, sakbay nga ikayang-kayang. Ganon! Nyalaki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anyalaki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anyalaki din! Sige, panawan kayo pala dito Agsarsarita kayo. Mapanak pa lang iya abanda, Dobby, Carlo. Sige lang, Ana. Anya ka matan, Dobby. Sigurado ang nakadlawan ni Ana nga agim-imon ka. Kaputa mismisuutamot ngamin. Nasaya at mat. Anya kalakid din ay Adobe. Mala, umay ka nga rudat. Intan agpag na iti day banda. O sige, Carlo. Kayat ko dayta. Kayat ko ngamin, duwa tala nga agpasyar dito'y parke. Anya, kat no siga tinangawis kini Ana a best friend mo. Sa ita, kasta ti pakitam kanwana. Anya kalakid din aya. Ay, basta! Napanunot ko ngamin, nga ang mga noagawon na ka, no kanayon ta akadwang agpasyar. Anya.
Simangpit ka magayaman, ana, ading ko. Apay, nauma adagos, dagiti agayan ayat ang nagpasyar. Imo na ako na nagawin manong. Makapa-opi mo't ngami ni Dobby. Anya? Anya nga upi ti bagbaga, ading ko. Out of place sak manong. Ngamin, nakamisuot mat. Ngam nakaisam, itay imadayo akadakwada. Anya lagi din. Di mo't isupay amis mo aya, tinangawis king ka itay bigat. Ay na, am-amo kung da gayam ko. Mawata kong tikas tiyatig na ina. No agmisuotan, umadayo akong kadakwada. Kaputa agat atap manen. Anya? Nagalasmutan nga iti aramid na no kasta. Apay, pagatapan na kayo nga ro, di ti kayan ayat na. Apay, awan ka di ti panagtalik na. Tsak man mo't mawatan ti ugali da gayam ko. Ngam no dan duma, nasingpot ni Dobby. Jayla na labas sa kinaman nag-aatap na, tinagmading o ugali na. Naimbag abigat mo, ana, gayam. Ate inyagan kayo iti inlutok nga aros kaldo. Meriendaan nyo kinimanong mo. Kastamat gayam. Nagpintas mo tanda ta isam mo. Agyaman nga. Alaam nga rodan day ti malukong. Isublim tulatan inton maibos. Alaam mo tani nadagsan. Ay na, agyaman ak Dobby. Ay, sumura ka ba yan? Saanan? Inton maminsan tulaangan. At dapay nga minaskan nga aramidak iji balay. Ala ang arod. Agyaman ak dito inted mo nga aros kaldo gayam. Awan anyaman na. Ayun gayam. Sorry Peace offering ko na ita. Amok ama diti impakitakan ka edi kalman iji parke. Nyalakitin nga min dayjay arik na. Ala, bayamon day jay. Basta kontrolem ti kas jay adjar mo no sa bali at tao ti kasangom. Amang ano at tantumang tutupkin ka gayam. One friend. Sige nga ron. Inako. Magaw ka nga ro dan anak ko. Mabisiin ako. Anya lakit din nanang. Apay, mabisin kayo ka din adagos. Sa anak pa'y anak kaluto iti pangaldawan tayo. Awan pa'y ti magao. Kat no nagbanglo ita iti ilot-lutom nga aros kaldaw. Isuti ko nak agawam. Naangot nyo gayam dayjay nanang. Pasensya kayon. Impadigok mo't amin ng ije balay daana agayam ko. Peace offering ko ngamin dayjay. Dayta ngamin. Nagalas ngamin ti kasta nga ugalim. Managatap kalaunay. Nanang, agasam mo ngamin dayta. Pagatapam kit den ti mismo agayam baw. Ay, agbaliw ka nanak ko. Ngamin, ang mga numapukaw mo pa'y ni Ana ang nagsaya at agayam mo. Apay ka di anak kami suot ka man ng Dobby. Anya laki din di kasta nga ramid mo. Anya ka di ti parikot mo. Kasano? Pagbay may saan takmat gayam? Anya ka di marinday ta nga ibagbagam. Kasano kat uray ni nanang? Kat ni Ana agayam ko ti kanunungan na. Kasla isopay kit din ti anak na. Apay nga min aya. Anya tinapasamak. Naistoryak ngamin tinapasamak iti Sabado. Kat nang tedak iti aros kaldo iti balay daana. Kat sakit din tinungtan na. Ay makapasuron. Anya lakit din. Saan ko makaagsaksakit tinakam mo, Dobby? Dumngag kamot ngamin iti pamagbagaan. Ay, dakamukan ka! Di ta ka man langan! Ingkan dyan ni Ana! Manin po dito! Isang di pagbali na manobya! Isuwan na kayong arugan bakla pa ilang mag! Na, anya ka lakit din, Dobby. Kumporme ngay bagbagam. Nakababain lagi ta ngay pukpuka mo. Agsubli ka ditoy! Agsarsarita tabay lang! Dobby! Ading ko, mabalin ka ding agsarita ta. Wala manong Alex. Sana bale. Nalpas kumatan dala ramidak. Abay ka di? Adda ngamin madamdamag ko kadagiti kakalugaran tayo. Diyak magustuhan, ading ko. Anya ka di dayta manong Alex. Mabuti ang aksan. Nakasariseryoso ka mata na makisarasarita kanyak manong. Sa anak namin, ana iruwam iti kasta. Ay, diyak lamon, ading ko.
No makaisam ka pa, numamam, tinamuak ading ko. Anya laki din. Iba kam ngaminan amanong. Mariribo ka na kadagita nga ibagbagam. Iwarwaras ti gayam mo ani Dobe, nga inagaw mo tinobyo na ani Carlo. Anya? Ay! Sana puno tayo tamanong. Ay! Sungpatak no anyaman dagiti sana pud nung inwarwaras ni Dobby. Sungpatak! Nasayat mo't nasabat ka dito'y kalsada, Dobe. Apay ka di manong Alex. Ada ka di masapol mo kanyak. Talaga nga adda ading ko. Kaya't ko ang malawlawagan nagiti warwaras mo, may papaniti kabsat ko. Apay, kaguram ka di ti panangiwaragawag ko iti buyok ti kabsat mo? Ay na, jak lapang panunutin na babae ka, dabya na. Tinutupan ka ko man. Ay, panawan ka man lang. Nyalaki din na yan dati yung tao. Hoy! Saan ka akabutan ha? Agsubli ka ditoy! Agsarsarita tapay lang! Sana ka mabutang amang iwaras nga agagaw ti kabsat mo! Inagaw na ni Carlo ang nobyo! Darap ti kabsat mo! Apa yan, Manong Alex? Uray ka lamang mas sa simungad. At ka di parikot mo? Dahil man adabya na gayam mo, ana. Talaga nagtangsay. Iso lang nga rin tinakabasol, nakarit pa lang may. Api nga min ayamanong. Nagsarita kayo ka di kini Dobby? Hoy, nagsabat kami itay ijadalan. Kinomprontak ka po kadagiti mangmangag ka. Kit nakarit. Inagaw mo ka no tinubyo na. Impok-pok ka na, aderrep ka na. Anyan day dya babae? Intun kwan, nakasapul iti mang tutupkan kwa na. Kinapudno na ating ko. Nagtep-tep pelaklaan. Ngam talaga kayat kukuman at tutupan daya babae. Nalalala, baybay antayon ni Dobby Manong. Agsardeng tumatla siguro no maumang agsasaong. Saan nga isuti pa kayo sa stressan tayo? Dasaya at adakan anak ko. Kaya't ka man akasarita. Intan madamdaman to nanang. Nabannaw ka nagapoy ti trabaho. Itan ti kayat ko. Agtugaw ka di tatag sarita ta. Dinakman likliklikan. Nanang, talaga ka di adi mo kayat ti dumngag iti pamagbaga anak ko. Urayam ka di pa'y nga damang tutupkan kagapoy ti kasta nga ugalim. Anya lakit din ayan ni nanang. Anya ka di na kita nga ibagbagayo. Kaslamutan na danagdagsan na nakabasulak. Idinto ta siyak mo ti inagawan tayo ti nobyo. Dayta mismo, ti kayat ko nga ibagakan ka, Dobe. Ha? Apay, adaya pamanaknak mo, itikas jay nga iwarwaras mo? Kuha na nang. Adanto pangasim ko mamot, anak ko. Ikatam ti kasta nga ugalim. Di mo urayan ang mapukaw mo tinubyom, sakbay nga agbaliw ka. Hoy, saan tao mapasamak day tananang? Ay ayatan nakunay ni Carlo. Di nakabailan ang mapukawak itibiyag na. Kasta mo lagayam, apay nga rod akasta nga iter aramidam. Awan, kahit kulaan nga umay nakay-ayoan akas iti sigod. Ay, jak amukan ka Dobe, panagkunak, saan nan nga aramidan ti kasta. Nakarong amin da ito inaramid mo. Amom ka de, amabalinda ka nga idarong po iti kasdya nga iwarwaras mo. Saan da nga aramidan ti kasdya nanang? Nasingpat da Carlo kan ana. Bayan nyo, medyo isardang kunto ti agsaw kontra kadakwada. Anya? Ay, jak amukan ka. Makaamo ka man laangan itibiyag mo. Kada sinabat nak dito'y dalan nga agturong ija balay mi Carlo. Amang ano makita na taman ni Dobby. Kat kumporme man ditan ti bagana. Baybay ano anya ti kayat na nga ibaga. Makauma ti kasjay nga aramid na. Kat, anya ti plano mitangay. Api akas ta ti bagbagam kanya. Kinapuno na. Nauma ako ni ti kasjay nga ugali na. Iso akayat ko na sinaan. Anya?
Kat, adakin ka dayta. Kaya po noon gistay tinutupan ni Manong ko. Naimbang ta nakapagtipol ni Manong. Bayan nyo, ikakman iti pagnakman na. Sigurado nga iti kasto yung aramidag. Kat mangirnad mo tanda dya babae. Ay, kat makamu ka na Carlo. Nasyak, baybayak pilang. Malaksid no san ngagsardang, tama nga no mapasubsobak matan. Naimbag nga oras mo, Ana. Friend, mabalin ka din agsarita ta? Anya pa ilati ka adam nito'y balay, Dobby. Kalpasan na sinarsarita na kalagiti tao, kan conformity linawlawat mo, at daka pala dito'y. Kwa ngamin, Ana. Impagarup ko, nag-agawom ni Carlo. Gaputa na singid kayo iti tunggal maysa. Ngam, pakawanan na ka din Ibabawi kun amin dagiti imbagbaga kadagiti tattao. Basta pakawanan na. Nyalakit din. Jakayat agumura ka. Sana nalakati pa nang ibabawim kadagiti balik ka sa naisawang mo, Dobby. So ano ita? Baybay anak pelaan. Bayan tapay nga umimbag ti sugat nga impay mo dito pusok. Pangasim ka din, Ana. Pakawanan nakmatan. Gaputan no saan? Nalabit nga isinanakmatan ni Carlo. Tsaka ba alam no kasta ti mapasamak? Awan pa kibiyangak, ti may papan ka ta kayo. Basta siya, baya ampay amang lipat Nasaya ta si Mangpet Kando, be. Adda ni Carlo J. Salas. Itay pa'y nga agur-oray. Kaya't nakakanaw ang makasarita. Ha? Agpay sa nanang? O sige nga Rod, inakasarita ni Carlo. Nabayag nga min asan ngayon imay dito balay. Kailiw kung tinobyok nanang. Ala, ingka ni Jayan na. Inak mangisagana iti pagsasangwan tayaw. Adto'y ti merienda. Agpalabiis kayo pa'y. Agyaman ak nanang. Sige nga Rod, panawan kayo pa'y ditoy. Siya kundi mangkarga iti basom, Carlo. Saanin, Dobby? Kahit kung agsarita ta. Anya lakit din, Carlo. Apay, mailiw ka kadiunayan kanya. Kahit kung ibagaking ka, alipatin na kon. Agwin na swasta pa lang. Anya? Hindi na kumamot trabaho ni iti kasta. Amumat no kasano ti panagayat ko kan ka. Nauma akon, itinalabos akin na managatap mo. Anya? Pangasim kumamat, Carlo. Ikaw na pa iti may sagun dahway. Ikarig, agbalbaliw akon. Ipagitan pa yung umuna. Kandipindin ton, no agsublinto pa iti panagayat ko keng ka, uno saan. Anya lagi ti gaminan ti kastoy. Juan, Carlo, agbalbaliw akon. Kat pakawanan nak kuma. Nasakit ti panangisinam kanya. Namawatap na puta pasol ko matlaan. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay ang pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din. Insurat ni Arlene Gumez. Isagsagot ka na kayo ti Danmar's YouTube channel. Agyaman kami, itingkay panang tarabay. Anya Laki din. Awan ikasta ka mapan gumatang iti sidaan lakay. Pangaasim man da si kanti mapan gumatang. Saan akayat ni baby ti maidiso? Iso si kanti mapan. Ison ti pangrabyan tayo. Anya nga ngarot di mapangkukatangan bakay. Gumatang kay ti may 1 kilo a pork. Kan gumatang ka mo ten iti kagudwa kilo a sibuyas kan bawang. Mangkita kan tumutan ija store no dala ko ni Antimona anateng. Iso ti isagpaw. Ala, iyag mo nga rin din tigatang kaw. Tinakaw. Tasan pa yan nasip ngay. Malaam ti wallet ko dyan ti pungan ko. Yag mo ditoy. Pangaasim, ta saan mo man ang akisayan ti kakaiso na nga iduldulin ko. Inutak dahi dyan pangabasto tayo. Paya. Huwag ka day.
Dadag mo na ya, Linda. Da nagtarupam, amok ta ugalim karag. Ha? No kasano ka paspas mo nga agputot, isumot ti kapaspas day ta imam mga agala iti baryak iti wallet ko. Ala, paspas! Papalam ngay, pare karag. Inak man na jitirsina niyo na isparay. Apaw, mapan ka kati gumatang, wano mapan mula pa siya rin. Si kaki di mo pare. Inton kan, nadan nakangagking ka. Nariga tayo nung makadaanong kanilinda. Pudno ti bagba ko naktumait. Ay na, mapan mo man ang sirip-siripan ti papaya day jayunis. Anya? Amok da kita gargaraw mo karag. Apaw! Si kaki di mo. Di ta ka man lang. Hala, inakaw. Tamangan nag-close niyo nice. Yak makagatang iti si Dan may. Inya laki din. Maladitakan! Anyat gatangam manong? Kwa, adeng. Oh, kasla nalipatan niyo matala anyat gatangan niyo. Kwa. La, nalipatan niyo talagan. Anya nga minay tigatangan niyo ko ba? Amangan kitnimat ng si Daan tigatangan niyo. Ha? Ayun. Si daing kumaadeng. Ay na, nagpintas mo tanda ito ya. Babae. Sakit nakasyos. Kan nakasandulaan. Oh, manong, kumit kita ka matlatakan niya kon. Anyat gatangan. Ay, kwa, adeng. Ada ka dila kumapor. Si kakit dimot, nabiit pa'y anaglukatak ditoy. Awan pa'y freezer ko, isungawan pa'y lakok a pork, kas kada frozen. Anya nga rutin na kumasidaan, adeng. Dagito lang manong, canned goods, noodles, kantuyo. Anya? Adakan ka manong, no gumatang ka. Mala, ilakwan na mga ruditi dua supot ato yaw. O sige, mabiit lang manong, bali 120 amin, ta 60 ti maysa. Ha! Pork ti impagatang kukan ka, ngabtoyo tinapan mo ginatang. Ay na, saan ka ngagbili-bili man? Isong arod dadala ako na. Aniya? Agsida tayo tulangan iti karne iti sa baling aldaw, apo ya. Ijay istor ni Antimona ti kunak apaggatangam. Naggatangam ngamin aya. Nag-close nga ruda, iti store ng timuna. Iso na paana ko na iti sa baling store. Apay no nag-close, saan tayo ngagsida? Kasta kaday, iso na paana nangalay iti sa balya. Kunak lakit din no makasabawak ita. Saan mo't gayam? Ay kat sa bawam na ito tayo ah. Unay, awan tayo pa saom. Nga kalutuan ng tituyaw. Siya akong ti mga weri ti anak ta. Mala, sublatam nga rod, ta siya kung ti mapanagluto. Siguro, ada na pa na ni nana mo na idinaminsan nga aldaw, tata. Ha? Naminsan nga daw. Saan mo tarimrim mo, har? Ha? Kaya't yu asawan? Saan arimrimwar ni Antimona? Saan ang nagsirsira iti tersena yo? Agsira nga may tilang rabi. Si kaki di mo, tapaya. Imbaon ko nga men, amapan ko magumatang iti pork dayjay akarag idinaminsan nga aldaw. Ngam ko na nagsira kayo kano? Ay, niya, nagsira nga ibagbagana. Kahit saan mo na nagsira ni Auntie Mamuna. Agam sa bagay, ang mga nurabi una yan, hindi daw may kumagumatang ni Karag. Saan mo tata? Siguro alas 5 dayjay iti malam. Anya? Ay, saan? Saan kami pa nagsira? Hindi kasi nga oras. Kahit sa dinungar tinapanan nagkatangan nga ay.
Jackman amo tata. Isu nga imbes a karne ti baboy kumati si daan mi. Saanan ta nagbalin mo tan atuyo. Salit! Ay naman amok no sa dino tinaggatangan nila kay mo iti tuyo. Ha? Sa dino kumare? Sa dino pa'y kumangay. Nila ang matyunis, taglakla ko iti ado-atuyo, dito'y banda tayo. Anya? Wan mare, among kati, naghapadamanan ko kinibayaw ko iti na minsan. Gaputa ka na yun ngamin amapan gumatang ni bayaw ko iti tuyo nga ures saan met nga imbaon ti kapsat ko. Anyat kahit mo asawan. Ay naapaw, saan met ngamin atap numapan gumatang ti papapanan na ijay. Kung kundit lang agumatang, ngam ni Yunis matganti mapanaser-seripan. Anya? Kung mare, amumutan di pa nagbadbado da di ayunis. Kurang lang kat makit-kita ti kararuana. Ay, sumat lang nga ron at kayat nila kay ko ti mapmapan ijay. Kung di gatang iti tuyo, tagayam, ti papaya ni Yunis ti mapanakit kitaan. Ay, maminsan pa'y da diya karag. Makaraman day jay kunak tumat. Ay. Enton kwan, matiliwan na ka ni bakit mo amapan mo sirsiripin ni Yunis. Masulik lang nga rod tamatam. Sigakin di mo panay. Saan naman man? Paray, pudno man ti bagbagak. Nagsiksay at talaga na Yunis. Anya? Ure asin wala lakay. Mapresar na, ti kinapintas na dayay. Kamaysa, ubing pa siya. Nagpintas na talaga paray. Ay, jakamukin ka pare. Basta, napintas kun siksay dayay Yunis. Iso asa anak amam mapan gumagatang itilako na to yaw. Kaputasan mo't ang makauma, ti kinapintas na. Anya laki day. Neneneneng. Umawawag ni bagay ko Hello? Apay ayan mo? Ay, anak dito yan ti kumparay bakit? Abay aya? Ne, apay ayan ko ng pailaan kat malaman. Ha? Agawid ka man tayong kagumatang iti sidaan. Anya ka matan? Umunan tumanan nga agapon dagiti manok ngamse ka. Salbagkit de. Ay, aday ta ka manan ako nakakaon. Agngaw-ngaw ka manan. Malang, umaya kaon. Aday ta. 250 day ta karag. Das day ta nga igatang mo iti may sa kilo at tilapia. Ha? Tilapia ko na ka. Ang mga nunton sumangpot ka, natangtukit din ti sangpot mo. Sikakin di mag. Malang, inangarunan. Agkita iti tilapia yisindraw. Barang ada makita. Ado ti aglaklako ti tilapia ijay ko naktumat. Sa balin tumanan ti mapan mo gatangon takitaam. Ay, mangibabaon ka lang. Ang nagarupay lang di sa umay. Ala, saan ka na sumanao ta mga numapang orka? Inkakit din! Sumanao nga! Nakalukat ti tersina nila kay mundong saan nga dyan ti paggatangak? Nagadong nga. Inakida dyan tersina ni Yunis. Ibagaktulatan ka ni bakit ko nakasira. Oy, siguro, imbaon na ka ni bakit mo amapan kumatang iti sidaen nyo, anya. Ha? Tangapay, anya ko matibibiyang mo baklasing kaul. Anya? Imbaw na nga raw, kaya anya ko may tangay. Ay, kulang siguro saan kong amo ti kanahin nga aramidam. Ha? Ure, ado matinakalukat at resena. Amabalin mo ang paggatangan. Ngam jay taayan ni Yunis, tigat mo ang paggatangan. Anya? Ayos lang kan ka. Akanayon atuyo, ti sidaan nyo kinibakit mo. Basta masirip mo lang ti papaya. Day dya Yunis. Agpuno ka. Wan ko na.
Ay, si Kaki di mabakla. Tila sa sawam mo. Oho! Amok daytan nga aramid mo. Iso nga oray ka na anak ni bakit mo. Imbes atay adda kumamat sabaw na ti pasidam. Ngam saan matatuyo mat ti mapan mo gatangin. Ay, agsaradong ka man. Napaisuan ka kidi itimbakak. Iso akasta ka. Hay, ipulong ka kini bakit mo. Kunamsa, salit ka. Ay, tarabitab mo na ito bakla mo. Nagangduto. Ngayon mga oras mo, ading balasang. Si kamot gayam manong, naimbag nga oras mo mat. Ay, agyamanak, ading. Anyat ka tanga manong? Ay, kwa, ading. Oh, kitkitahan madlantan. Anyat gatangam kunak. Ay, dua supot ato yaw. Dua supot ato yaw, tikatangag, ading. Anya? Kasla ka ano lang, di may kakimatang iti tuyo Ita, kumatang ka manan? Ha? Ay, kwa. Ito kami ti paborito kasi dahil. Tunggal mga anak. Sana mawawan ti tuyaw. Kasta? Mabitlaang. Kasla day bagbagam manong. Ha? Ay, awan, ading. Ti kunak. Nagpintas ka, ading. Ada ka di boyfriend mo. Thank you, manong. Ngam kinapod no na awan pa'y boyfriend ko. Gasta ka day. Ano nagkanasain? Ang gayang boyfriend na. Kanayo naman ti umay kumatang ito tayo. Bareng humamam. Hala, kitkitaan nakmutlatan manong. Ha? Mabitlaang talaak ti tuyo agat gatangam. Anya ka matan? Tuyo manan? Ne. Apa yang makaungot ka? Di ka kagihaman. Tadaginatang ko si daon bakit? Anya? Siyak ti agyaman? Ay hindi. Si Mundo. Kitmo na si ka. Ay na, di ginatang mo tuyo din na minsan nga aldaw. Ado pa'y tinabati. Sa ita, tuyo manan, tinapan mo ginatang? Ay na, aguuyong kansan. Kaso no, di ka magsitsida. Isong arutadala ko da. Anya ka mo ting. Imbis nga giyamang ka, umanungit ka ba lang? May sila ang istora mabaling na pagkatangan? Ha! Kunam kit napan ka manan gimatang ay di tersena day di ayones. Anya? Kunam siguro no saan kung amo niya. Iso akay kayat mo timap mapalay di tersena day di ayones. Gapo ta pag-aayat mo laang asirsiripan. Maay-ayatan ka una iti panagpadbado na. Ay no, awanan ka iti bain! Ay, Linda. Amom si kakarag. Sipod pa'y kat maniyakol ka talaga. Ay no, duwa ti anak tan. Ngam saan mula tamay ka ti kinagsisirip mo, salbag ka. Anya? Agasan man, may salaabunan tinapalabas manipod na ganaka. Ngam tuyokit din, tikat katangom nga ipasida kanyak. Imbes at ada kumamot sa baw na. Ayat mula ang amakasirip iti saan arumbang asiripan. Ay na, nagmayat ka nga ibarsak iti deraas. Salit! Bigbiga mga kakatawa ka pare Rodel. Kas ka lamang ininsulto ha. Ken, no iso ti panag ko na mga ison. Anya? Nagpigsama ti panang sipat ni pagad mo kay Derabia. Nanggag ko nga daging kay balay. Natitilingak pa siya. Ha? Ti aramidam pare. Kundi gatang ka iti tuyo. Ayat mula ang masirip day ayunis. Apawan niya. Dahil tangiwa mo pare.
Aman no makadalon to, di ka ni bagagaw na rikatay. At damag ka ang panagbutang mo kinibakan mo pare. Ingam kastakit din, di mapan mo aramidon. Ag sirsirip, anya langit din. Ngam husto mo tinangag ko ako na nibagat mo kin ka pare. Kan anak na laeng. Imbes atay adda kumamot sa baw nati ipasidam. Ngam tuyukit din. Ha, nakamagmaga. Ay awan mon karag. Hoy, amom siga. Makadadahal ka talaga ital daw. Ha? Tapay? An-anwan ka aya? Ay, epal. Nakita na lang, nagkakatawa din. Oh. Makakatawag lang mat Tamok ngamin asinipat na ka ni bakit mo, idi na minsan nga aldaw. Kaya niya itang. Kalayon tumat ngamin atuyo ti ipasidam kan kuana. Nga ore adumot ti mabalin agatangam. Ha? Kasi sirip mo ngamin dayta. Di ka lang maikat ngamin dayta nga ugalim. Agsisirip man niya. Ew! Hoy! Ew! Di mo mo ti sasawom si kabagla. Sarting anak, tamang ano niya pa ti marami ko king galo ko. Makaungat ka tapod no ti bagak. Agsisirip. Anya laki din. Agbaliw ka ngaminan. Anya. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasarita ni tibiyag, dito'y drama tayo, anya laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay. Anya laki din. Manong, kaya't kung ipakulot dahi ti buhok ko ita Christmas. Ha? Naumag kami na ti buhok ko aribanded ka. Kasi ka man, kulot man noon na tibok mo, napintas ka lata. Dayta ka man ako na akon, manong. Napintas nga ibagbagam. Nakaangrag lang arudan na iti buhok ko. Napintas ka ko ng langarudan. Alaki din, amo ka naawat mo ti 13 month pay, manong. Ika naman mo ti pagpakulot ko iti buhok. Anya, Alamit din, manong. mano aya? Oray, 3,000 laang mit Maminsan laang iti makatawin mo. Ala, ikan ka. Kano ka mapanidya salon aya? Ay, kan nakita, akit mapanak ko. Excited ako na makakita iti lang akakulot ti buhok ko. Kahit mo asawan, mapang ka na ili ita, beshi. When ko mabeshi, nakadigo sa ngarudin, oh. Sana all beshi. Ipa-curl na ti buok na. Ay. Siyak nga tamot aya. Kaanok nga tamot ama ipariban ti buok ko. Si Kaki Dimot, maipaker ko laeng ti buok ko, tada 13 month pin manong ko. No, awan akit, awan Ay, sana ula talaga. Yun ang mamati pagpariban ko. Barang maipaunat ko mati inang rag abok ko. Ay, katawin na beshi eh. Ay, katalangarot amare. Tapno saan ka amamalaman? Ay, nawan, inakon. Agkita kiti tricycle na pagluganak. Inak man nagkita iti affordable amang kulot iti buhok ko. Kasla ni Linda mo tinakita ka kasarsaritam itay mare. Ha? Aywan mare. Mapan ka no yiili. Kunan na siguro no agpaili akmat. Taggidan kami kuma. Ngam sanak mat amapan. Tawan mat timapan ko gatangan. Anya ngay kano ti mapanaramidan ije ili mare? Ay kat mapan agpa beauty Amo mo tin Linda kat ay aywana na talaga ti buok na. Hasit na dayjay ka. Anya? Kayat mo asawan? Mapan na ipariban ti buhok na? San nang ipariband mare? Ipa-curl na kano. Ha? Apay maibagay nga takan ko na ti curly hair? May bagay si kakitimat. Adda ka nung amin ti 13-month pay ni manong na. Di mawat. Kat iso ti pagpakulot na.
Sigurado day ta. Kalpasan ti panagpakulot na, kundi pag napagnamanan iji arubayan da. Irampa-rampa namanan ti kakulkulot a buok na. Si kakit di mat kumare. Iparibal mo man ngamin day takbuok mo Maalala ang nilakay ko ti 13-month pay na. Dumawa takmat iti pagpariban ko. Anya? Apay nilinda lang ay ti makabal nga agpapintas ita. Oho! Naimbag man ta na panunot mo, adito'y parlor ko ti Mayam Linda. Ay nawin ante. Naimbag nga rin sa anak na panijay parlor ni Maita. Ayun, tadi talaang mutbangir ti ayan na. Oh, kat, anya ti ikastata di tabuok mo. Ipakulot ko kumaante. Apa, itapay lang. Ma-imagine konti langam numakulot ti buok mo. May bagay ka di matlaan kanyak ante. Ay, katuan ang mga numanayunan to, ba't ti agaram kan ka? Nyanti mo. Pudno ti bagbagak, mala, aginana ka biit. Isaganak dagiti agas nga usaron ta iti buok mo. Agkape kalat tatadamot ti kape. Sige ante, agyaman ako unay. Lakay, kaanom ang maala ti 13-month pay? Ikanak to man iti pagpariban ko. Nilinda ngamin, inikan ni Manong na iti pagpakulot na. Sigurado, kundi ramparampan to man ang ti awanan bain abakla. Sigurado na ita. Amo mo tinagay ang agasawa ka pasigada. Piling da mo yun. Feeling nanto manan, kat isula ang tinapintas dito lugar tayo, gapo iti panagpakulot na. Mala, di ka madanagan ba kay? Tapaman ang maalak ti 13-month pay. Ikang kay ti pagpariban mo. Agyaman ak unay, lakay. Apo, nagpintas mo tanda tabok mo ading ko. Siyempre, amanong. Kasla ka mo tan daldali iti langam. Ay namano, makigtot kan ano na kang ang raga akasla bakit tilanga. Ay, saan mo ay tulok Kat asino nga iti nagpakulutam iti buhok mo ading ko? Ijay parlor na anti muna, manong. Kasta ka de. Manungay iti singir na. Ay na, 4-5 kumaangam kapot a presyong kakilala. Ay ka natawara mo. Nagbalin at 3-5, manong. Na. Nagmayatan. Saan nga tang agsubli at agos iti sigot abok mo? Ay na, saan manong? Tawin ti palabsam, santog baliw. Nangina dagiti agas nga inusar na iti bukuan niya. Alang nga ron, agyaman ka kanyak. Tano saan nagapo iti 13-month pay? Saan ka nakapakulot iti buhok mo? Manong? Ay na! Nakapimpintas mo tanda ta impakal mo abok mo, Beshi! Ay na, thank you, Beshi. Kulot man wanon na tibok mo, kat may bagay latakan ka. Ngam sa bagay, kaslasaan mo tamanay na yun ang titawan mo, Beshi. Si Kaki Dimot, Beshi. Anyat sikreto maya. Tapay akasla baby face ka matakalayon. Ay na, may salang ti sikreto, Beshi, anya. Kaya't mo amamuan. Ibagaman nga rin kanyak, Beshi. Barang naramida ka tumalabmat kanyak. Anya? Sika talaga. Simple lang, Beshi. Saan ko apang panunutin nagiti problema? Kahit kang runaan na, saan ko apakibibiyangan ti parikot ti maysa a tao? Ha? Katuan, kasta lang, Beshi. As simple as that. Numero 1 talaga. Saan na makibiyang iti biyag ti aking biyag? Takasta ter aramidam. Ma-stress ka laang. Maging kulupot ang skin mo at magmukha kang matanda. Anya? Yes! Mare, adaman sa lutsudak kan ka. Anya day tamare? Nadamag mo ka din ni Linda no asino tinagpakulutan na iti buok na?
Ijay ka no parlor nga anti mo na ili. Ah, ijay gayam. Apay, mapan kakadimat agpakulot. Sana kagpakulot, mare. Ipariban ko dahi tibok ko. Wow! Sana all ko nagmanlatan. Apa ti panag ko na ni Linda, iso lang ti ada kabaulan nang agpapintas. Oho! Ha? No, ada 13-month pay ni Manong na, at damot ati 13-month pay ni lakay ko. Ada inten ni Anton na magpariban ko niya. Nasayat ka din no kasta. Ket, kaano ka nga rod amapan? Inton bigat mo't laang, mare. Masigurado ka na pimpintas to tilangak, kan tibok ko, kalpasan ti panagpariban ko. What? Iso nga iba gamit ti Dayja Alinda, kabahan na. Anya lakit din. Anya? Kasta timbaga ni Puring, Beshi? Wen, Beshi, kabahan ka na daw. Puuna yan. Anya laki din. Sa anak mo ta makikumpetensya king kuana. Tapno ibaga na ti kasta. Wen nga rod, Beshi. Jak manamukin ko na. Kahit napangaro din ni parlor ni Antimona. Napansiguron Tanako na namat itikalman nga itati papan na. Nasiyaat ka di. Tapno pumintas mo tilanganan no agpariba. Diyan labat yan. Ha? Apay nagpariban ayakit pumintas. Buklang mati pumintas. Imposible mat ano karaman ti rupa na. Kurak! Ay, sika talaga, Beshi. Pudno ti bagbak, Beshi. Sa nakaraman ti rupa na. Puutam da ita. Naimbag man ta dito parlor ko ti imayam Pureng. Wan amat, si kamot ang Timona. Barang ikanak mat iti discount, akas kinilinda iti may nagpakulot iti buok na. Apay, ipakulot mo mat ay tabuok mo. Saan ante? Ang raglang araw ng tibok ko, alangan mat nga ipakulot ko pailaang. Ipariban ko. Ay katuon nasaya at tanapanunot mo na ita. Kulayan tan tapno ad-adapay pumintas. Mabit lang, auntie. Ang mga nusaan ko nga afford no ribbon plus hair color. Ha? Apay mano, ti budget mo ay 3,500 lang, auntie. Mala, mabalinday tan Pureng. No ribbon kan hair color, 5,000 kuma. Ngam presyong kakilala, ay kat umdas day tan na para kaniyak. Ay na, agyaman na ka talaga ang Timona. Ang alanga rod, rugyan yun tibok ko. Excited na ka makakita iti lang ang karibanded tibok ko. Anya mo tan? Awan mo't nagbaliwan ti ropak? Salbak! Nay! Apa nga, kasta mo tilangan pa kay. Ngunit mo natangay. Ha? Kaslawang mo, tinagbaliwan na tiyo. Nagparibang ka kaniwan no saan? Lakay mo! Makikita mo't anaon na tibok ko. Kanakulayan pa yan iti light brown. Oo na yan. Asino yatin ang riban iti buo mo? Nyan ti mo na nga rod! Anya! Iji parlor na tinapanak! Ay na, ibagbaga akong tipunaw. Awan nagbaliwan ti rupang Pureng. Isulat ta mga isaw. Anya laki dik, imalas tupay. Anya? Siguro sa ngayon narami daw sunadya mo na titrabaho na tiyo. Kasla paraw pa umay. Unay mo tilamayan na dita po mungay. Isugarod mo't lang ti pampanunutok lakay. Alabayang, tamakang kanya da dya bakay. Talaga kwarta lang ti kaya na diyo. Di na pa'y simpa mo ti trabaho naman. Sayang lang timbad mo king kuwana. Tasama nagbalo ti rupam. Salbag kiday. Oh, si kamot gayam Anton. Nagsapa ka man ngay medyo ti parlor ko. Agpapukis ka kaday. Agpapukis na. Amaw, sika pa muna. Awan serbi ti trabaho mo.
Talaga kwarta lang ti kayamaw. Ha? Kwa, mabait lang Anton. Ada ka di parikot mo. Ay kaya kaya! Tapnam mo man niya. Timbayan ni Puringking ka nagpariban na kayo nagkapukanyak 13 mampay ko. Uli mo lahat. Yung mama mo sirserbiya. Di mo nagbalo ti ropa na. Anya? Anya ka nga niya. O mo nagbaliwan ti ropa na wala lang arulan. Isulat na mga isaw. Kasla sana nariban ti buhok na iti na mayam. Mabait lang. Tapno ang mamata niya. Inaramid ko ti amin para itibok ni Pureng. Oh, discounted pa. Kaputagam amo tayo kang araw. Law-lawagak lang Saan mat nga men, nakayat asawan. Ano yung parimban mo ti buok, ti asawam. Kat pumintas karaman ti roba na. Anya? Buok lang, ti pumintas Anton. Saan ko pa kabasulan no kalpasan ti panagpariband na kat aglulumbalat ta nagiti kamuro kas kadaan niya itirupan na. Aya? Kung naklaki din na naramid ko amin akabalak para itibok na. Ibagam kini Pureng. Yaramid na itiwagas tapno maikat nagiti kamuro na. Tapno sanda ka pabasulan. Nagpariband kat buok lang ti pumintas. Saan nakaraman ti rupa kanugalay. Mawa naman tam! Yan laki din! Funny. Ew, nakababaing. Ha? Anya man ang daitabishi. Di dyan man nga Anton, agasa man, napan yung parlor na Antimona. Pinagsasawan na. Anya? Kunana ka no, ngawan sir-serbi, ti pa nagpariban ni Puring, kan kuana. Tawan ka no, at nagbaliwan ti rupa na. Anya laki din. What? Kaano? Hindi kalman. Ay po na yan Anton. Konsentidor mo ng asawa. Diyos mio, Marimar. Makakatawak laeng. Tatipanag ko na siguro na Anton. Kat no, agpariban ni bakit na, pumintas karaman ti rupa na. Agraraman mo ang Anto. Pumintas at ibuok na. Ngam ti kamuro kas kadakders iti rupa, kat agtalay na idlata. Ay, naturirit latta, magna. Nakababay ng laki, di na tayo naramid na. Nakababay na talaga, Beshi. Pirme, Beshi. Ay, saan nakalis-alis yan si Kapureng? Ha? Apay, asaan mo nga imbagay di may ka di parlor, apati kumaday tarupam kat prinantsak kan kinulaya kaon. Anya? Nagalas at talaga ti ugali yung agasawa. Agas man ti naramid day jay nganton, may di parlor ko kas di tinapan na imbaga? Kuha, nana. Ti panagpariban, pok lang ti pumintas. Dagita kamurom kat agtali na aglat ta. Agusar kamot ngamin ay ti mabalin a pangikat mo. San atila pagpabasulan niyaw? Kwa, pasensya ka kuman Antimona. Ay, pasensya. Nagpada kayo iti ugali ti asawam. Di kay amo ti agbaen. Anya laki din. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Anya Laki din. Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.